Hello, good morning everyone. Live ta mga igsoon. Musta? Ako sa share mga igsoon atong live. So mayong buntag mabungahong kabuntagon mga igsoon. Balik tag live igsoon. Yeah. Salamat sa Ginoo kay medyo okay na ning mata na ko na imurag ko ana. Salamat sa Ginoo nga ka-recover na ba. So live ta. And pasensya na sa mga previous days na to nga wa ta nag-live kay medyo busy gid atong schedule mga igsoon. Apan karong taknas kabuntagon sa adlaw Sabado dili nato ni palabyon nga dili ta mag-live mga igsoon para kay mayaan sa Ginoo. So akong gi-shout out ang tanang naminaw, nagtanaw karon nagpatalinghog ug kanunay nagatang excited sa atong mga live, especially sa mga OFW, no? Shout out sa tanang mga OFW diha sa lain-laing kanasuran, labi na ang mga naka-permanent resident, mga seaman, amping mo kanunay namos kong prayer, mga seafarer, no? Shout out mong tanan. And of course, ako ning gibalik-balik shout out sa tanang mga inmates sa Cebu City Jail as always, no? Shout out to Brad Aris, Brad. Salamat kayo, no? Padayon tayo diha, no? Mga Brad ako diha, lunglib kanunay uban sa grasya sa Ginoo. Ato'y pataas ang ngalan sa Ginoo aron siguradong lunglib kay walay lunglib kung walay Ginoo. The secret of life extension is God. God first, ta mga bro. Okay? So, again, shout out ako, especially mention nila ni Brad Aris, Brad Mago, ang iyang asawa nga si Lovely, si Brad Ibang, Brad Ayan ang mayor sa RDC. Asa man to 1 ba to 2? Basta naa diha no, shout out RDC 1 2 3. Tanan nga naa diha no, shout out ninyong tanan. And of course akong gi-shout out si Brad Jao, ang mayor sa Brigada 20. Maximum 20 no. Ug ko masayop no. Brad Jao, shout out. And Brad Kinit, tanan nasa Cebu City Jail, mabungahong adlaw ninyong tanan. And of course akong team from Living Water Christian Fellowship nga kanunay magsigi og sulod yun sa Cebu City Jail aron isangyaw i-share ang pulong sa Ginoo, not a religion but only Jesus, no, and our relationship with Jesus mao na mo ang gi-promote sa sulod sa selda igsoon. And of course akong gi-shout out ang mga jail officer sa Cebu City Jail as well. Okay, so praise the Lord. Salamat nining kabuntagon nga gitagaan taghigayon sa labaw makagagahom nga makapamalandong usab sa iyang balaang pulong. And of course another blessed opportunity nga gihatag ni Lord. Dili tanang tao karon igsuon ay higayon nga mamati sa iyang pulong, no? Dili tanang tao karon ay opportunity nga mamalandong sa pulong sa Ginoo, but kita bulahan ta gitagaan taghigayon sa Ginoo. And akong gi-shout out ang kuanday tanang mga subscribers ani nga page, tanang mga followers, mga new followers, welcome kay mo ani nga page. Wala tay gi pasinunggan relihiyon diri. It's all about Jesus, walay debate diri. It's all about the word of God, it's all about Jesus. Amen. And shout out sa tanang mga star senders na apoy tigsayon og stars, wala ta na ngayon nakabalo mo. Tanan. And ato ang mga subscribers sa tong YouTube channel, and then sa tanan nga wala pa makasubscribe sa tong YouTube channel, please do subscribe. Ang link na sa caption ani nga live igsoon, because after this ako ni siyang i-download atong live karon niya atong i-upload dito. Amen. And akong i-shout out ang tanang mga kapulisan niya Luzon, Visayas, and Mindanao, Camp Osmeña, Cebu. Shout out to Sir Paul Acosta ug sa iyang kapika sa kinabuhi si Ma'am Clarence Acosta nga kauban sa nako tigsulod sa Cebu City Jail. Shout out sa PNP Bohol, sa barracks diri sa Moas Tagbilaran, tanang kapulisan diha nga mga kailan ako, shout out ninyong tanan. And of course special mention sa ako ang mga
kauban diri mga higala ug doon sa dughan nga mga kapulisan diri sa amuang station sa Clarin Police Station, headed by Police Lieutenant Chief Amado Amba, ug sa tanang ambungan ug maanyag nga kapulisan nga naa diri sa among station. Shout out ninyong tanan. Amen. So before we start, I just want to again encourage everyone to mention your friends and loved ones here in the comment section. And don't forget to share our live this morning, igsoon. Mao ni nindot imarites, nindot ipakatag, nindot igsoon ibandilyo ni ining taknaas kabuntagon. Shout out di ay sa isla sa Dawahon Islands, Southern Leyte. Special mention ako si Sister Lilia ug si Brother PD Pinola ug si Pastor Marlon Cotamora nga naa diha. Okay, so manadag shout out pa siguro, no? Basa daw to. Good morning, Pastor James. Salamat sa Ginoo, naka-live na ka. Himaya sa Ginoo. Salamat sa Sister Rosel Ripiso. Karen De La Cruz. Good morning, Pastor. God bless us all. God bless you more. Thank you. And to Fred Sargelia Abiliar Vlog. Pastor, shout out diri sa Tugbok, Davao City, sa Abiliar family. Salamat. God bless. God bless you more. Shalom also. Greetings from Brother Fred Sargelia Abiliar Vlog. Shout out sa tanang taga Tugbok, Davao City, especially sa Abiliar family. Okay? Shout out din akong Pisigami, Luzon, Visayas, and Mindanao. Praise the Lord. So, anyway, our topic for this morning is about ano siya mga ako man siyang naghimo og short video pero di ko satisfied. Gusto ko nga himuon ako ni sa live para taas ba. It's about creating a course, no? Kana bitang unsay may tabo nato or unsay may tabo nila once nagbuhat og maayo nato, then ang atong response dautan nabay may tabo na to, atong pasultihan ng Biblia. Once na ay mutabang na to, maghimo og mga butang maayo sa atong kinabuhi. Like for example, gitabangan ta, suportaan ba ta or something, basta giagak ta padul sa Ginoo. Unya, ang atong response anang nagbuhat ana is negatibo daw tanabay may tabo na to. Atong pasultion ang balang kasulatan. Amen. So again, before we pray, I just want to encourage everyone to share our live this morning. Mayo ni igso ni pakatap na to kay pulong sa Ginoo. Ang pulong sa Ginoo maghatag na to giya, maghatag na to paglaom, maghatag na to ni sa igso og comfort, kaayuhan. Kumpara sa magsigit kanang ipakatap bitaw ang sayop sa uban, no? Nindot ni ipakatap pulong sa Ginoo. Ang pulong sa Ginoo magsilbi ni siyang mapa, niningit-ngit nga kalibutan para di ta mahisalaan. Amen. So let's pray. Let's welcome the presence of the Lord. Atong i-welcome ang Ginoo igsoon sa atong pagabuhaton karon, knowing that without Him we're nothing, knowing that without the manifestation of the Holy Spirit we cannot really interpret the Word of God, because of course wisdom in this world is foolishness to God. So nagneed ta karon og kaalam nga langit nun, guidance of the Holy Spirit para mas mapalawman na to ang pulong sa Ginoo. Amen. So let's pray. Father in heaven, thank you, Lord, for your goodness, for your greatness, for another great privilege that you have given to us this morning. Thank you so much, Lord, for the gift of life. The first blessing that we have received this morning is the gift of life. Yes, there are so many people die today, and even this morning, wala na nila nakita ang kanindot sa sidlak sa adlaw, nangamatay na sila. Apan salamat Ginoo, bulahan mi, kay buhi pa mi karong adlaw, gitagaan mi nimo Ginoo. Bag-ong kinabuhi, gasa nga gikan kanimo, bililhong gasa, uban sa libreng gininhawa og maayong panglawas. Salamat kayo, Amahan, ug nining takna, mamalandong mi simong balaang pulong. Lord, hinlui, limpyuhi ang among kasing-kasing una kay imong pulong balaan kini kaayo. Himawing takos maghisgot, mamalandong, mamati sa imong pulong. Ug dagai may kasing-kasing nga madinawaton, mapainobsanon ug anda mosunod sa imong pulong Ginoo. Kay diha sa pagsunod na ang panalangin.
dili enough nga mamati lamang mi unya ipalapos sa pikas dunggan, but Lord, it is necessary to listen, then we're gonna obey. We must obey your word. Kay naa diha ang breakthrough, naa diha ang panalangin sa pagsunod sa imong pulong. I-bless tanang viewers karon, tanang listeners, Lord, according to the desires of our heart. And I pray, Lord God, as we listen to your word this morning, let it be that your presence will be filled in our hearts. Among ma-feel, mabati, masinati ang imong hikap, imong comfort, imuhang manifestation, Lord, the manifestation of the Holy Spirit, mabati na mo karon. Holy Spirit, gi-welcome ka na mo. You are our best instructor. Ikaw ang amuang magtutudlo. Ikaw ang mutudlo na mo karon aron masabtan na mo ang tanan. We welcome you, Holy Spirit. You are our master teacher this morning. Lord, thank you. You alone will be glorified this morning. We honor you, we adore you. Wala mi nag-isa og relihiyon, grupo, pundok, but we lift up only the name of Jesus Christ, the King of Kings and Lord of Lords. Lord, ang nabiling panahon, among itugyan kanimo. Salamat dans kadaugan sa pangalan ni Jesus. Amen. Hallelujah. So, dalagon ang Ginoo sa tibuok kinabuhi. Okay, thank you, brother. Thank you, brother. Praise the Lord. Again, before we start, I just want to encourage everyone to share our live and to mention your friends and loved ones in the comment section. Amen. And thank you, Pastor. You're welcome, Sister Nela Kabasag. Anyway, shout out sa itong mga subscribers, no? Kung saan pagkibaw nga nakasubscribe, Pastor, kanang naka-green ug heart, sama ni Brother Lord James Talingting. Thank you. Okay, let's start, mga igsoon. Anyway, again, ang atong topic for this morning is about kada bitawng nagwata kabalo ba nga nag-create na daytag course. What I mean is, unsay mahitabo nato kung naay nagbuhat nato og maayo, example gitabangan ta, example concern sila sa tuwa, baghigugma ta, and gitagad ta nila, giampo ta, giagak ta nila paduol sa Ginoo. Sa panahon nga natas kalisdanan, sa panahon nga natas kawaladon gitabangan ta. But then, ang atong response nila, dautan, dili mayo, unsay may tabo sa toa. Atong pasultion ang balaang kasalatan. Amen? Anyway, again, advance 52nd anniversary, Alpha Kappa Rho, akong mga brada, no? Don't forget what is the number one in our hierarchy, God. So, in everything we do, let us put God first. And say us, kept in arms, long live kanunay, mga brad, ipataas na tungalan sa Ginoo. The secret of life extension, the secret of protection and favor, si Lord. Walay mahitabong taas nga kinabuhi kung ang Ginoo dili na to ipauna o ipataas sa ato ang pagkinabuhi. Praise the Lord. Amen, Pastor. God bless from Mary Chris Manlangit Amora. Praise the Lord. So, let's start. Dili na to pabuto ng uban, no? So, pero makabantay na sila igsoon basta i-share na to atong live. Praise the Lord. Again, mention your friends and loved ones right now in the comment section. And don't forget to as well type at followers at highlights at everyone. We have 60 plus viewers. Ang uban wala pa kabantay, but dili na nato pa abuton kay mga lakaw sad may mga igsoon. Nami activity day today na evangelism, and nasad ko lakaw this morning. So, mo na nga mo replay ram na sila, no? So let's start. Ang atong teksto karong kabuntagon makita sa sahon ako mga igsoon. Praise the Lord. Ang atuang first text na makita sa pasensya na mo igsoon, mura og kanang ibislango ko gamay ra pud. Sa panahon nasa panultihon igsoon 17:13. Okay?
Niingon dire mga igsoon. Panultihon 17:13. Ingon si Solomon, kung baslan mog dautan ang maayo. Listen, ang dautan dili gayud mo biya sa imong panimalay. Ako ning i-remind og balik igsoon. I guess ako na ning na-share sa atong mga previous live dugay na. Gusto na ko na ibalik igsoon kay sa panahon magkaron ako nabantayan nga daghan kay mga tao ron nga walay ikabalos bitaw sa isikataw nila nga nagbuhat og maayo. Hinon kita nga example kita mo tabang ta wala man ta nag-expect og balos. No? But it doesn't mean nga wala ta nag-expect og balos. Dili na lang pud sila mo respeto or mohatag og utang na loob sa mga nagtabang nila. Amen. Mao ni atong topic karon. Again, panultihon 17:13. Ingon si Solomon, kung baslan mog dautan ang maayo, ang dautan dili gayud mo biya sa imong panimalay. Ang Dios magapanalangin sa iyang balaang pulong. Ato na dungog diri igsoon bugat kay nga konsekwenso kaning last. Ang dautan dili gayud mo biya no sa imong panimalay. Grabe bugata. Kay kung magisgot magudag imong panimalay, meaning tanang members sa atong panimalay madamay ani nga consequence no. So delikado. No? So anyway na ining pop out day, anyway, na ining pop out ba samtang nag-live ta karon no niya. Pasensya na mo mga brad no kaning nagtan-aw karon nga nangayo bitaw hinabang bitaw. Rangkahan ta gyud mo. Wala man gud mi sweldo, no? Ako wala ko sweldo. Yes, di man di na ika-deny igsoon nga naay ubang mga pastor nga naay sweldo. Sagdi lang ilahapon na sila sponsor, na sila supporter from abroad or unsa bisag Pilipino ra. Ilasad na pero kita igsoon kaning nagistorya karong grasya ra ginitanan sa Ginoo. Akong asawa, we always walk by faith, naglakaw ra mi sa pagtuo, nabuhi ra mi sa grasya sa Ginoo. Ming trabaho lang mi para sa Ginoo, nagpagamit lang mi sa Ginoo nga matinud-anon unya nay mga gigamit ang Ginoo mga tao nga wala mi makaila nga ming support na mo nga wa jud mi kaila, walay agreement no. Mukalit lang og chat nako mga igsoon, chat na mo, mukalit lang og message, mangayo og bank account, mangayo og GCash. Yes, prangka lang ni no. Mao na among gisaligan ang Ginoo ra gyud no. Si Lord naggamit og mga tao nga wa mi kaila. But regarding sa income, wala mi nga gipaabot bitaw wala. Unya kani sad ang kuan igsoon Facebook. Kani sa Facebook igsoon. Pakit-on ta mo ha. Dili man jud ko ingon nga vlogger, no? Sa mga nagtuo no nga vlogger ko dili. Tanawan ako i-save dire igsoon. Pakit-on ta mo sa settings nako. Ako ding na-delete pero nako ipakita nga sa proof ba nga dili jud ko pareha nang uban bitaw nga vlogger gyud bitaw sila nga na sila yung mga no lahi niya to pang Ginoo ni igsoon. It's all about God and kuan ni siya igsoon kanang purely ministry ni wala ni sagol mga unsa diya mga igsoon no. So ang uban wala dili aware ba nagtuo sila og kanang unsa nga na dako kay tag income no aning pag live na no. Actually kaning live na ko wala ni income igsoon. Parang kahanta mo, tanawa na ako ipakita. Ari ha. Na ako ipakita igsoon. No. Kita mo na igsoon ha. Nay naka-red. Okay, nay naka-red. Unsay meaning na? You can, nawa nun. Okay. Nay naka-red. Yan ang ubos. Finish it up. Diba? Nay finish it up. Buat pasabot na igsoon, wala na ko gi-set up tanan ani. Yes, kuan ko igsoon, naka-monetize ko. Naka-professional mode pero it's not serious as pareha ng mga vlogger gyud. No? Ana gina siya niya. Naay mga ginagmay ako di na ko i-deny kay dili man jud ni ako tagpaanis lang igsoon. Dili na ko ni siya i-deny na joy. Makita nga gagmay kayo. Tanawa, pakit-on ta mo. Kita mo na. Akong ipakita sa tanang nangay ginabang. Kita mo na. Mauna ang kitaan. Ila mo na. Okay. I-add na tanan. Gamay rin na igsoon.
Di gali ni kaabot sa bao-bao na mga 8,000 ang monthly. Okay? No, mao na wala ibalo-baloy sa uban nga abi nila og si kuan ni atuning kuan na no. Usay bitaw matinga ko grasya gyud sa Ginoo. Siguro himaya ra gyud sa Ginoo. Nay uban mga amigo nako mga kapulisan mamaylo na ako. Uy, ay mo gara-gara diha. Mamaylo man ako nga kamo may na isweldo monthly. So mao na nga pasensya na no na ay mga nag-message nako nga dili na maihap mga igsoon. Siguro nagduo sila kay daghan tag followers kay ang ato ang followers sa atong original page 220,000 unya sa new page na to nga akong gigamit sad karon kay duha man atong gigamit nga page kay naman tay restriction sa ato ang original page no, so walay restriction aning new page na to kaning Mabunghahong Kristiyanon 2.0 but at the same time gigamit ako ning duha no, gigamit na ako ning duha. Pwede mo mag-message any aning duha, di na maihap mga igso. Nag-message na ko na ngayog hinabang. So ako na yung matabang prayer kay sa tinuod financially wala ko ikatabang no. Mauna nakita ninyo kung ipakita ninyo ako ang income. Kung magisuot ang uban nga daghan kay followers, dakog income no, gamay ra kayo na igsoon. Wala ni nako giseryoso nga. Nabi tay mga nanaba mo yung nakita diri nga nakapinpost nga please send star, please subscribe, di ba wala? Daghang setting ani nga wala nako gi-set. No, because ang akong purpose aning page kaning live for the glory of the Lord. Yes, na nag-send og stars na mga ana pero wala sad ko na ngayo. No, mao na siya. So akong balikon akong gipakita gani atong kitaan ig so atong income ani no sa page. Gamay ra kay tanan. Ginagamayan ra kay wala ra gali kaabot sa mong monthly sa bawbao nga 8,000 ka pin. Nya bayad sa internet nga 1,700. Bayad sa kuryente, di ba? Daghan na pa mi kaning aircon. Wala man ni maimpas ni prangka lang no aron makabalo mo nga we live by faith not by sight. Grasya sa Ginoo kanang aircon nga nagandar kay magpa-aircon man ko kay panington man ko kadugayan. No. And then napailain unsa man to gipangutang sa akong asawa pero grasya sa Ginoo na joy nay time nga ma-Judith na siya pero nay gamiton si Lord nga ma-surprise me. Kay akong nakita igsoon nga once mga lagad tang matinud-anon sa Ginoo once magpagamit ta sa Ginoo nga atong motibo for the glory of the Lord, for salvation, para gyud sa kahimayaan lang sa Ginoo. Nakita am gud sa Ginoo atong motibo once si Lord ma-bless, ma-please sa atong motive why nag-preach ta, while nagpagamit ta niya, i-bless gyud ta ni Lord. Si Lord ang atong gisaligan, igsoon wala ko'y gisaligan tao. Ang Ginoo ra gyud no. So pasensya na sa mga nangayo og hinabang no. Prayer akong matabang. Amen. Praise God, Pastor, for your dedication and determined himaya sa Ginoo igsoon. Shout out, Brother Mark Jan Umandam. No? Anyway, ugma na dahil no, Kalapi. Ulbuhan, Kalapi. So, kung nagtanaw diri nga taga Kalapi, Bohol. Speaker ko ugma sa Drug Symposium. I guess whole day ko, whole morning, ari ko sa mga iski. Or maybe surindiri or unsa na siya wa ko kabalo unsa na kauban sa PNP Kalapi. Shout out nako ang Kalapi PNP be. And then later that afternoon for tomorrow na ako sa drug symposium sa mga barangay official. Okay? Praise the Lord. Dugay ra ko naghulat sa imong live, Pastor. Salamat kayo, Brad. Mark Jan Umandam, medyo busy. So again, before we start, nag-start naman tagbasa no. Please share our live and mention your friends and loved ones here in the comment section. And you can also type at followers, at highlights, at everyone. Let's start! So ang atong tema, no? Unsay may tabo nato kung naay nagbuhat og maayo nato unya ang atong ibalos dautan. So atong nadungog ganina mga igsoon, nabasa na to ang gisulti ni Solomon, no? Ingon siya diri, akong balik ko, no? Ingon si Solomon diri mga igsoon. Imo kong iba. Ingon siya diri oh. Panultihon 17:13, kung baslan mo dautan ang maayo, ang dautan dili gayud mo biya sa imong panimalay. This is the consequence once we respond negative to those people
nga naghimo og positive na to. Kay ingon diri kung baslan mo og dautan ang maayo, ang dautan dili gid mo biya sa imong panimalay. Pahinomdom lang ni nato mga igsoon nga kung naay maghimo og maayo na to, naay mutabang na to baron or anything nga na sila gibuhat nga positibo ka nato, atong ibalyo. Amen. Atong ibalyo unya. Kana bitong naata magkaroon ta ng utang na loob sa mga tao nga naghimo og maayo sa tuwa. No. Ato sad silang pakiton og mga maayong butang nga gikan nato way. Kay ingon nga naggitabangan ta or na sila gihimo nga maayo na to. Mubalo sa taog maayo nila. No? Dili negatibo. Nay warning diri si Solomon igsoon nga once ang naghimo og maayo nato, ang nagtabang baro nato, ang nagiya nato paduol sa ilan sa Ginoo, ang nagampo nato, ang nagmentor nato, ang alagad sa Ginoo labi na kana sa church igsoon, gibutang sa Ginoo na nga simbahan. Nagpakaon sa atong kalag, balusan gali na natong di maayo, istoryahan gali na natong negatibo, himuhimuan gali na natong istorya, pasakitan gali na nato, tunglohon gali na nato, di gyud ta magmahay. Kaya ang consequence, ang dautan dili gayud mo biya sa imong panimalay. So naay bugat nga consequence, mura ni siya nahitabo ni Jonas. Kaya ang consequence, madamay tanan. Apil ang tibuok panimalay. Madamay ang mga tao nga connected nimo. Madamay ang mga tao nga mga relatives nimo. Madamay ang imong ginikanan, mga anak, bana, asawa. Nganuman, tungod kay ang tao nga naghimog maayo kanimo, gibaslan manimog dili maayo. Kanang paghimo na to dautan or dili maayo sa mga tao nga maayo ang ilang taras nato o gihimo nato trato nato, sama ra nga naghimo tag course para sa atong kaugalingon. Sama ra igsoon nga naggama tag tunglo para sa atong kaugalingon ug para sa atong pamilya. Bantayan na. Once giatiman ganita, gitabangan ganita, gihimuan tag maayo apan ang atong gibalos dili maayo, ang atong gibalos negatibo, ang atong gibalos imbis ato silang lipayon, ato hinong gipasakitan ang mga tao nga naghimo natong maayo, ato hinong gitungo, giyagayagaan, gitamay igsoon ang mga tao nga naghimo og maayo sa atoa. Okay? Then ang balos bugat na ay consequence, ang Ginoo wala matulog, ang Ginoo Dios sa hustisya. Kung atong pasakitan ng mga tao nga nagtabang na to, nag-agak na to paduol sa Ginoo. Mga tao nga may hinungdan nga na Kristohanon ka. Mga tao nga may hinungdan nga naduol ka sa Ginoo. Mga tao nga may hinungdan sa imong success karon. Once ato na silang balusan og dili maayo, once ato na silang balusan og negatibo, once ato na silang pasakitan, natay isulti nga dili maayo against them, nga ning tabang nato, ang Ginoo masuko, ang Ginoo mulaban, ang Ginoo igsoon mo intervene. Bantayan na igsoon. Mao na akong pagdasig kaninyo intag nas kabuntagon. Once day mga tao nga maghimo og maayo nato, ibalyo ang ilang gibuhat nga maayo. Balusi pud og mga maayo, ayaw pasakiti, no? No, ayaw buhati og negatibo. Di pinsai kung mahimo. Again, di pinsai kung mahimo igsoon. Kung naamay sala, mahimo igsoon. Ayaw pasakitip, timan-i, hinumdumi tong mga maayong nga gibuhat niya nimo. Kay kung nakasala man siya nimo igsoon, iyahan na siya na ang Ginoo magsabot. Ang Ginoo na ibala niya. Ayaw balusi kay nganuman. Once upon a time maayo ang iyang gihimo nimo. Once upon a time nasa gitabang nimo. Kay ingon riyan bala ang kasulatan kung ang i-response na to sa mga nagbuhat og maayo na to dautan, naghimo tagtunglo ang dautan dili mo biya sa atong panimalay. Amen. Naay consequence og ang consequence bugat kay madamay atong pamilya. Amen. Naani karon igsoon daghang mga tao igsoon nga sa panahon nga naas kalisdanan, sa panahon nga naas kalisod, muduol sa iyang isikataw, mangayog tabang, mangayog hinabang, mamaylo way ilis-ilis, no? Magpakitabang, mangayog pabor. Apan sa diyang nakuha na nilang ilang gusto igsoon. Nasipyat ragaligamay ang nitabang nila, hala dagag istorya. Nasipyat ragaligamay, hala padako na punan ang istorya. Na kay isulti nga sakit, pasakitan na nila, no?
tunglohon pagali sa uban, ang uban balikason pa, bantayan na kay ngano man once ato na silang pasakitan, ang Ginoo atong gikontra. Kaya ko na ning gibalik-balik mga igsoon, ang mga tao nga ning tabang nato panahon sa kalisdanan, ang mga tao nga niampo nato panahon sa atong kalisod, mga tao nga niagak nato sa panahon nga nadagma ta, mga tao nga ning giya nato paduol sa tiilan sa Ginoo sa panahon nga naglunang ta sa sala igsoon. Kanang mga tawhana, mga instrumento na sa Ginoo, gipadala na sa Ginoo para nimo. Kung imo na silang pasakitan, kung imo na silang balusan og negatibo, kung imo na silang tunglohon, kung imo na silang buhatan og dili maayo, samara nga imong gipasakitan ang Ginoo kay sila mga instrumento sa Ginoo, samara nga imong gikontra ang Ginoo nga maoy naghimo nilang instrumento para tabangan ka. Amen. Mao nang igsoon, ayaw balusi og dautan ang nagbuhat nimo og maayo. Ayaw balusi og negatibo ang naghimo kanimo og positibo. Ang nagpabaylo nimo nga way ilis-ilis, ang nagtabang nimo panahon sa kalisdanan, kinsa man tong nag-agak nimo, ibalyo ang ilang gihimo nga maayo. Ayaw sa puwera, ayaw tong luha, ayaw pasakiti. Kay kung imo gali na silang pasakitan, ang Ginoo mo lihok, ang Ginoo manimalos. Amen. Unya, paminaw sad mo, paminaw sa tanang to all of the viewers this time. Kung nagtan-aw ka karon, unya, gibati nimo nga ako gini pastor, maayo kay kung gibuhat niya. Pastor, ang akong gihimo niya maayo, ning tabang lang ko para siyang kayuhan. Apan ang iyang gibalos, sakit kayo pastor. Ang iyang gibalos, gitraidor ko. Ang iyang gibalos, nagimuhimong istorya nako, nasakitan ko, pastor. Kung ikaw na igsoon, nasakitan ka, kay na kay gihimo nga maayo, pero ang gibalos nimo dili maayo. Unsay buhaton nimo? Ayaw pagampo nga balusan sila. Ayaw pagampo nga magabaan sila, kung dili iampo sila nga panalanginan sa Ginoo. Ayaw balos. No? Tanawa dire, ingon ang pulong sa Ginoo mga igsoon. Romans, ingon si Paul sa Romans 12:19, do not take revenge, my dear friends, but leave room for God's wrath. For it is written, it is mine to avenge, I will repay, says the Lord. Ingon dir si Pablo igsoon sa Roma 12:19, ayaw panimalos, okay? Igsoon, ayaw panimalos, apan tagai o higayon ang kasuko, ang kapungot sa Dios. Again, ayaw panimalos apan tagai og higayon ang kapungot or kasuko sa Dios, kay nahisulat na nga iyaha ang panimalos og siya ang umubayad. Unsa man ang gihimo nila nimo, taliwala sa gihimo nimo nga maayo nila. So listen, look at me. Ang imong gihimo nila maayo, pagtabang alang sa kaayuhan. Imo pa silang giagak, imo pa silang gisave sa kalisod igsoon. Imo silang gipabaylo nga walay bayad-bayad. Imo pa silang gipakaon kay gigutom. Imong gipainom og tubig. Ayaw na lang pamoyboy, ayaw to hisguti. Kundili tuguti ang Ginoo. Ayaw balos igsoon. Kay ang Ginoo na imulihok sa part nimo. Ang Ginoo na imubalos igsoon. Amen. So ang imong buhaton, ang gingon diri Mateo 5:44, another reference. But I tell you, love your enemies and pray for those who persecute you. Ingon ang balaang kasulatan igsoon nga higugma ang inyong kaaway. Unya, iampo sila igsoon. Iampo tong naglutos ninyo. Iampo ang nagdaot ninyo. Bahalag igsoon ang ilang response sa mga maayo nga gibuhat nimo. Ang ilang response sa mga positibo nga gibuhat nimo, negatibo. Ayaw balos, ayaw sulti og dili ayaw ingni nga sa panahon nga naglisod mo ning duol mo nako. Sa panahon nga wala mo asa ra mo punita. Sa panahon nga pobre mo asa mo mamaylo. Disamo na maylo para negosyo aron maka-negosyo mo. Wala mo karon sa inyong sitwasyon kung dili tungod nako, ayaw kay nga naa, ayaw pamuyboy. Amen. Kung dili iampo sila paubos igsoon. Kay ang Ginoo nay moantigo, ang Ginoo nay bahala mulihok kanimo. Kay mauni giingon ni Solomon igsoon, kung balusan og dautan ang maayo, ang dautan dili mo biya sa panimalay. Kung ang imong gihimo igsoon sa isig katawo nimo maayo, kung ang imong gihimo sa isig katawo nimo igsoon alang sa kaayuhan nila,
Ang imong gihimo igsoon ning tabang lang kanila. Ang imong gihimo igsoon ning agak lang kanila. Ang imong gihimo igsoon imo lang silang gipaduol sa Ginoo. Imo silang giampo apan ang ilang gibalos gitraidor ka. Ang ilang gibalos gipasakitan ka. Ang ilang gibalos gitunglo ka. Ang ilang gibalos gimuimuan kag istorya, gimaritis ka, gipakatag ang istorya. Ikaw may namali, ikaw may sadan, ikaw may dili maayo igsoon, paubos lang kay ingon ang pulong sa Ginoo tungod sa ilang gibuhat. Dili mo biya ang dautan sa ilang pamilya, ang mga dimalas, ang mga dangan sa kinabuhi. Bisag unsaon nilang paningkamot, dili sila mulambos. Bisag unsaon nilang pangitag kwarta, maggukod nilang utang. Bisag unsaon nilang kayod, walay hayag nga kaugmaon. Nga naman, gipasakitan man mo, gipasakitan man ka nga anak sa Ginoo, nga naghimo nilang maayo, apan gibalusan kag panungo, gibalusan kag dautan. Mao na igsoon nga ang Ginoo masuko, ang Ginoo mulaban nato, because of course, as always, God will always fight for us. Our Heavenly Father will always fight for His children. Amen. Mao nang paubos gigamagaan kag istorya, no? Wala sila'y puangod nimo, wala sila'y utang na loob sa panahon nga naglisod sila, mingtabang ka, ikaw ni agak nila, ikaw nagpa-eskwela, pasagdi sila. Pero ingon ang balaang kasulatan igsoon timan ini. Kung basla nila og dautan ang maayo nga gihimo nila, ang kadautan, ang dautan dili mo biya sa ilang panimalay. But mao lagi nayaw lang pud pagampo nga Lord. Gabaan unta sila yon. Tuguti si Lord, ingna si Lord, Lord, bahala na ka. Ginoo kay bawo kas tanan, ang akong gihimo maayo para sa kayuhan. Ang akong gihimo Lord, pagtabang lang nila, pero mao nilang gibalos, gipasakitan ko, gitraidor ko. Gimuymuan ko gistorya, Ginoo. So Lord, ikaw nalay bahala. Unsig ingon sa Romans, leave room for God's wrath. No? Tagai og higayon, tagai og kana bitawng room, meaning part si Lord, no? I mean, ayaw iluga ang, what I mean is, ang gimi ni Paul ani ayaw iluga ang part ni Lord. Allow God to do His part. Amen? Kay siya naman ni malos sa mga nagpasakit nimo. It's biblical igsoon niya. Grabe ra ba no? Kay ang consequence, dili mo biya ang kadautan sa ilang pamilya. Wala man ta magampo nga magabaan ang mga tao nga nagpasakit na to. Wala man ta nagampo nga mag-suffer sila sa ilang gibuhat na to. Apan it's biblical and once isulti sa pulong sa Ginoo may tabo gina. Wa man tay mahimo igsoon. Ako igsoon, pranggahan ta mo, kadaghan ko gipasakitan. Kadaghan ko gidaot, kadaghan ko gimuimo ang istorya, way kapasikaran. Gitamay gibaybiay pero igsoon in 13 years nako nga nagwali. More than 13 years nagsangyaw, nagwali. Daghan kay nahitabo nga dili maayo sa mga tao nga nagtamay nako. Nagbaybiay pero maayo ang mong ipakita nila. Maayo akong gihimo nila panilang gibalo sakit. Ako lang gipasagda ng Ginoo, Lord, ikaw na'y bahala, kabalo ka sa tinuod. Kabalo ka sa tinuod nga istorya. Kabalo ka sa tinuod nga sitwasyon. Ikaw na'y bahala, kapoy na kayo sa istorya. Huwag mo nakita, Ikson, nga grabe ang gihimos, Ginoo. It's just an example or an evidence nga tinuod ang gingon sa balang kasulatan. Once, naghimo tag maayo sa sikataw na to, ang ilang gibalos na to dautan, nadyo'y may tabo nga dili maayo nila kay ang dautan dili mo biya sa ilang panimalay. Imagine dili mo biya. So bisag unsaon nilag paningkamot nga madato, di yun na madato. Gawas kung maninda nagsyabo, mapriso pod illegal man na. Bisag unsaon nilag paningkamot nga muhayag lang og madili gyud na. Gipasakitan man ka. Amen. Gipasakitan man ka. Kita nga ning tabang nila igsoon, kita nga nag-agak nila, instrumento tas Ginoo. Bililhon ta sa Ginoo, kita ko'y gipadala sa Ginoo, mura tag anghel. Anghel nga magtagbo sa ilang panginahanglan. Kay nagkautang-utang tato sila, pero atong kita may nakaingon nga nakabayad sila silang utang. Kita may nakaingon igsoon nga nakanegosyo sila. Kita may nakaingon igsoon nga as naunsa sila karon kay ning tabang ta nila. But still, ang ilang gi-response nato dili maayo. Mao na mga igsoon nga masuko ang Ginoo kay gipadala man tas Ginoo para nila. Mao na igsoon nga ayo lagbalos. Ayaw pamuiboy sa mga maayo nga gibuhat nimo, but instead paubos iampo sila, tuguti ang Ginoo, mulihok. Kay once si Lord mulihok, makahinuklog yun na sila silang sala. Once si Lord mulihok ug manimalos igsuon, ipaubos gyud na sila.
Unya diha nila mahinuklogan ang ilang nahimo nga sala. Lisod ang Ginoo masuko igsuon, di ka kasagang. Amen. Ya mao man wa man tay mahimo kay it's biblical man, mao ning ingon sa pulong sa Ginoo nga once naghimo tag maayo sa isig katawo nato, nagpa-eskwela ta nila. Na example nga, gitabangan. Na siya karon sa iyang success ning lambo gitabag kay tungod sa tabang nimo. Pero ang gibalos niya negatibo, gipasakitan ta. Ang Ginoo nay bahala. Naay buhaton si Lord nila. Anang mga tao nga walay kabalos nimo. Mga tao igsoon nga walay utang na loob nimo. Grabe ka maayo sa panahon mga igsoon nga nagkalisod ng utang. Pero pag panahon nga nanginahanglan ka, naningil ka, gikasabaan ka, giaway ka, gidaot ka. No? Ikaw pa inooy, nahimong mali. Karon ang nahitabo, wala bayre imong utang. Sagdi lang, tuguti ang Ginoo maningil. Kung ang Ginoo ba maningil, mahal. Amen. Mahal ang Ginoo maningil igsoon. Di ba? Sa panahon nga nagkalisod, pautangon tabi. Pag panahon sa paningil, ay, gagada! Ano din? Ningil-ningil. Mao na Kristohanon? Di ba? Gamiton na yung Kristohanon. Siyempre, ngano na Kristohanon ta? Di na dita maningil sa itong utang. Ngano na Kristohanon ta igsoon? I-quits na dito itong utang? No? I-quits na dahil kay okay ra na. Mao na hinungdan, dagan. Akong mami igsoon, patay na mas mami. Naiuban igsoon, namalhin na lang og simbahan. Nawa na diri sa tuang. Ano man? Kay wa kabayad og utang. Ngano na yung galagad sa Ginoo og mangutang? I-quits? Nan delikado hinuna, mas kuyaw pag hinuna kay alagad sa Ginoo, giutangan nya wa bayre. Delikado na. God bless Brother Ryan Galanida. No? Delikado na mga igsoon sa Ginoo nga tong gibangga. Amen. Mao na igsoon nga if ever nagtan-aw mo karon. Na kay mga nahinumduman karon nga mga tao nga maayo kay kaniya. Mga tao nga natabangan nimo kaniadto. Mga tao nga nagpakita kag maayo. Apan ang ilang gibalos karon dautan against nimo. Ang ilang gibalos karon negatibo against nimo. Gipasakitan ka. Gitraidor ka. Pasagdi na sila. Saad sa Ginoo mismo siyang pulong. Once ang maayo balusan og dili maayo, ang dautan dili mo biya sa panimalay. Nay consequence. Bugat ang consequence. Kay naidangan sa kinabuhi. Kung ang naghimo ana nimo igsuon na negosyo, magkalisod-lisod na yang negosyo, di ni panungo. Pero tinuod ni, kung naanay trabaho, naay may tabo sa iyong trabaho. Sige siya kadakog sweldo, pero tingaka nga way matigom. No? Bisag kung saog paningkamot, magkagubot, magkalisod hinoon. Ana mga igsoon. Sige, gukod og kwarta, pero ang kwarta idlas kay nga naman, kay naa siya gihimo nga di maayo nimo. Gipasakitan ka. Anak ka sa Ginoo, gipasakitan ka. Ako ning balik-balik igso normal ra na ang amahan mulaban sa anak. Pasakitan atong anak, di ba? Mulaban ta. The same as our Heavenly Father. Once makita sa atong amahan nga nagipasakitan ta, gidaot ta, gitraidor ta. Maayo atong gihimo pero gibalusan og dili maayo. Mabunalan. Nay Ginoo nga wa matulog igsoon. And our God, our Heavenly Father is the God of justice. And they will always reap what they sow. Muharbis sila kung unsa ilang gitanom nato. Mao na igsoon nga ayaw lang pud pagampo nga nagpaabot jud ko kanus-an ning mga babae. Ayaw sayop na. Iampo lang sila nga Lord. Ikaw na bahala nila. Ana aragot na Lord, ni imo man ning gipamulong na sa imong pulong. No? Bahala na ka. You know what's best for them. And I allow you to lead the way. I allow you, Lord God, to take over. Ikaw na bahala, Ginoo. Kaya kung ako mo balos, makasala pa ko. Amen. Mao na siya mga igsoon. Ayaw, basag di lang. Kung na mga tao nga nagpasakit nimo karon, mga tao nga gipasakitan kag may ikaw pa'y gihimong mali sayo. Ikaw pa'y nahimong maot nga ang imong gihimo pagtabang lang nila. Pasagdi! Timan-i ang pulong sa Ginoo. Paubos ang Ginoo ray mo balos, iampo sila. Kay nag-ingon ang pulong sa Ginoo. Kung balusan gani ang maayo og dautan, ang dautan dili mo biya sa panimalay anang tawhana nga nagbalos og dautan sa maayo. Amen? So ang resulta, worse kayo igso. Dili man na pwede na ito mausap kay mao man na higingon sa pulong sa Ginoo. No? Kay kita mga igsoon nga ning tabang sa angayang tabangan.
Kita mga igsoon nga ning ampo sa angay iampo ni agak sa tanang mga angayang agakon kay nadagma. No? Sama ra nga instrumento ta sa Ginoo para nila. Mura tag mga anghel sa Ginoo. Nga maoy nakatabang nga nakasurvive sila. Nakabayad sila sa tuition sa pag-eskwela. Something nakaalawan sila. Pero gibalusan tag maayo, gipasakitan ta nila. Kita nga instrumento sa Ginoo. Of course, masuko ang Ginoo. Di magmahay. Bugat ang consequence. O para sa nato, paminaw mo. Nga, example, kita po ang gibuhatag maayo sa uban, ibalyo na to ang gibuhat nilang maayo. Ato silang iampo, nga i-bless pagod sila sa Ginoo, nga mga nagtabang na to. Ako igsoon, daghan kay tao ni tabang na ko. Daghang mga tao nga gigamit sa Ginoo. Nga, dili lang ako i-mention, even diri sa Facebook, mauna nga, I always pray for them, nga i-bless sila ni Lord. Maura gina akong mabalos, ampo, no? So again, kung naay mga tao nga naghimo og maayo na to, atong ibalyo ang maayo nga ilang gibuhat. Atong balusan og mga maayo. Kung makasala sila atong dili pasabot kung makasala sila tao ra manguta. Kung makasala manggali sila, hinumduman na to nga once upon a time gitabangan ta nila. No? Atong tan-awon ang positive side nila kay once imong makita kag negatibo nya imo siyang atakihon. Kasabaan kas Ginoo kanuman kay niaging mga panahon gitabangan gud ka. No, mao na igsoon nga makasala sila, hinumdumi nga makasala pud ta. Kung mahimo gali ato pa silang gipinsahan nga maayo man na sila, anak bitaw. Day mga times nga naglisod ko gitabangan ko. Siguro na stress lang siguro na anak bitaw. Ayaw gyud atakiha. Kay tungod lang kay nasip sa usa ka mali. Malimtan nimo ang usagatos ka maayo nga gihimo niya. Tungod sa usa lang ka mali, malimtan nimo ang napulo nga maayo, ayaw. Ingon ang pulong sa Ginoo. Kung buhatan nimo dautan ang naghimo kanimog maayo, ang dautan dili mo biya sa imong panimalay. Ibalyo ang iyang mga maayong gibuhat. Because at the end of the day, kung nakasala man gali siya, ang Ginoo naman po'y bahala niya. Sila na og ang Ginoo may bahala magatubang. Basta kita atong ibalyo ang maayo nga gibuhat nila. Let's say igsoon atong tan-awon ang iyang positive side, not the negative side. Kay kitang tao di kita perfecto. Kitang tao, mapakyas kita. O kitang tao, naagid tay weak side. Sama sa coin bitaw? Coins ba? Coin. Di ba? Sama sa sinsilyo igsoon, na ay siya hari na ipatay. So we are not perfect. Mao na nga kung dako kay sa gitabang nimo, niya nasipyat siya kausa, ayaw lang na panambalingan ang sipyat niya. Kung naitime nga i-correct siya, i-correct. Pero ayaw tuguti nga tungod kay nakakita kag sipyat niya. Atakihon nimo siya. Pasakitan nimo siya, sayop na kay ano man timan niaging mga panahon ning tabang siya nimo. Usa siya sa naghimo og maayo nimo. Ibalyo na. Kay kung once balusa na tog dautan ang ilang gibuhat nato nga maayo, na ay consequence. Ang dautan dili mo biya sa atong panimalay. Ug akong balikon again, kung kita sad nagbuhat tag maayo sa sig katawo nato, naintabang ta. Okay? Ato silang gisuportaan natay, giagak, giampo, giminturan. Pero ang ilang gibalos igsoon dili maayo. Pasagdi ang Ginoo nga mulihok. Amen. Pasagdi lang Ginoo, iampo lang igsoon. Ug ayaw pag-ampo nga Lord magabaan sila. Lord lamparuha sila Ginoo, madisgrasya no sayop na nanungo ka nakasa ka. Pagampo lang, and then sa imong prayer, ing na lang, Lord, let your will be done. Unsa gitulo ni Jesus, let your kingdom come, let your will be done. Tuguti si Lord mamuhat, Lord, ikaw na'y bahala. Di ba sakitan ko Ginoo? Lord, akong effort, grabe kayo. Pero ang ilang gibalo, sakit ra. Nasakitan dyan ko, Lord, honestly, kabalo kang nakakita ka. So Lord, bahala na ka. Tagaan di kag higayon. Amen. I allow you, Lord God, to take over. Sakit kay Ginoo. Sakit kay Ginoo nga grabe akong pagantos pero mao lang niyang gibalos nako. Di ba? Ihatag ang Ginoo kay ngano man. It's biblical. Once balusa nila ang maayo nga atong gihimo og dautan, ang dautan dili mo biya sa ilang panimalay. Ang pulong sa Ginoo matuman. Mahanaw man ang langit ug ang yuta pa nang iyang pulong mubarug. Ang iyang pulong magpabilin. In other words, madugay man o madali, matuman gyud kini ang pulong sa Ginoo matinudanon. Amen. Mao na nga again kung naining himo natong maayo atong ibalyo, atong i-appreciate. Amen. Tagaan natong dagkong pagtagad
Muhatag tag-utang na loob sa mga tao nga naghimo na tong maayo, dili na to balusan og sakit. Kay once gani mo apil na gali ng sakit or negatibo nga tong ibalos nila, ang Ginoo mulihok og ang Ginoo igsuon na siya'y gitawag og hustisya. Kaya wa man siya matulog, no? Manimalos yun ang Ginoo. Di ginakalikayan igsuon. Mao na nga again, kung natay gihimo sa sikataw to maayo, gibalusan tag di maayo, aw pasagdalan na ito sila. Ayaw po sa Facebook nga may lang mo sa panahon nga ayaw. Pasagdi ang Ginoo. Kay karon tungod sa kakusog sa social media, kaning Facebook mo gihimo nga kana bitang pagawasan sa pagbati. Sa panahon nga pobre mo, disara mo, diri mo nako ayo sayop na. Din-a mo lihok ang ginawa na kay ning lihok naman ka. Pasagdi lang na sila. Basta imo lang gihimo imong part nga ning tabang ka. Atong gihimo atong part nga ning suporta ta. Nagpautang ta nga okay ra nato nga walay bayad kay wa man tay libog, no? Kita pa'y naningil, kita pa'y gipahimong maot, asagdi na lang. Tuguti ang Ginoo. Ayaw i-post nga, hoy, naunsa naman to, ayaw. Ayaw i-post nga nasakitan ka no. Itugyan ang imong mga kasakit o kabalaka sa Ginoo kay siya may mo atiman nimo. Amen. Kay walay sa kasakit igsoon. Walay tunglo nga gibuhi nato nga wala madungog sa Ginoo. Yes, wala ta kadungog, wala ta kakita. Pero ang tanan nga gisulti sa mga tao sa atong palibot nga sakit against nato kanang pagtraidor nila, wa na palabya sa Ginoo. Nadungog, nabati og nakita na sa Ginoo. So atong tugutan ng Ginoo, Lord, bahala na ka. Yan nasakitan ko, isumbong sa Ginoo. Kay naay Ginoo nga wala matulog ang atong Dios sa hustisya. Og siya magahatag og resulta kung unsa ang ilahang gitanom nimo, unsa ilang gihimo nimo, si Lord na ibahala. Anak man kaniya. Amen. Sumaw na itong minsay karong kabuntagon. Bantayan na, no? Once na ay naghimog maayo nimo, balusi og maayo. Ug once naghimo kag maayo si kataw nimo, gibalusan kag di maayo, ayaw balusi og dili maayo, balusi og pag-ampo, nya tuguti ang Ginoo nga mulihok. Kay nga naman iyahan na sa Ginoo na nang tanan. He will do the rest. Manimalo siya or unsa bahala na basta igsuon wala taming sukol, wala taning balos, nagpaubos lang ta. Tugutan nato ang Ginoo. Amen. Let's pray. Father in heaven, thank you Lord God for your message this morning. Salamat Lord God nga imo migipainomduman nga kinahanglan jud ibalyo na mo Lord ang mga maayong gibuhat sa isikataw na mo. Og dili na mo balusan og panakit Ginoo, dili na mo balusan og negatibo or dili na mo balusan og dautan. Kay kung among balusan og dautan ang gihimo nga maayo sa isikataw namo, ang dautan dili mo biya sa among panimalay. Sama ra nga naghimo mig tunglo Ginoo. Tungod kay among gipasakitan ang tao nga nagtabang namo. So Lord, thank you for this message. Salamat ani nga pagtulunan. I pray nga dili nimo labay kawang apan we're gonna apply this Lord God. Amo ning i-apply kinabuhion. Nya mao ni maghatod namo sa kinabuhi nga mabungahon. Salamat Holy Spirit, thank you so much for your word. Thank you for your presence. And right now Lord, I continue to pray to all of the listeners, to all of the viewers, to all of the followers. Tanan Ginoo nga naminaw o bisan pa man ang mag-replay ani Lord God, I pray bless sila Lord God. Unsa man ilang problema karon tagaig solusyon. Lord God, namay nagtan-aw karon Ginoo nga na-depress siya Lord God, I declare comfort, healing and ibutang ang paglaom sa ilang kasing-kasing that you are ipa-realize niya Lord God that you are in complete control Lord God sa tanang butang. Sa iyang sitwasyon kontrolado nimo. Lord God, ipabati ang paglaom o ipabati kaniya karon, ipa-realize Lord God nga buhi pa siya og napay paglaom ang tanan. I declare Lord God peace of mind right now sa iyang kinabuhi karon sa na-depress, and Lord sa mga nagtan-aw karon nga naay balatian physically. Lord God, as always I declare healing. Akong giampo Ginoo ang kaayuhan in Jesus name. Ingon ka sa imong pulong Lord God. And I know and we believe that your word is true and it will come to pass. Matuod og tinuod ang imong pulong. Ingon ka, pinagi sa imong mga bunal, labod. Katong gibunalan ka nga dala unod Lord God, maayo kami sa tanan namong balatian.
Walay balatian bisag unsa pa na siya nga stage nga cancer nga dili nimo kayang ayuhon. Imo na nang gipamatud-an sa kadaghang higayon nga daghan ka giayo nga grabe nga balatian. So right now Lord, sa tanang nagtan-aw karon nga naay giantos nga balatian, akong gipangayo ang imong milagrosong kamot nga imong gipandong sa mga masakiton kaniadto Lord God sa diri pa kas kalibutan. Hikapa Ginoo ang mga part sa ilang body karon nga naay giantos Lord God nga balatian sa pangalan ni Jesus. In Jesus' mighty name, you're gonna prove it to them, Lord God, that you're the same yesterday, today, and forever. Jehovah Rapha, the Lord our healer. Thank you sa healing, Lord God, in Jesus' name. Ug sa tanang nagtanaw karon Ginoo nga naa sila'y problema financially, I declare financial breakthrough in Jesus' name. Na yung mga utang, tagbuay lang panginahanglan, Lord, mangita kag paagi para maimpas Ginoo. Himua silang matinud-anon sa nimo kay usahay magkautang-utang mi kay dili pun mi faithful nimo. So Lord God, make us faithful in Jesus name, financially in Jesus name. And Lord, sa nagtan-aw karon nga naapa siya sa mga addiction, gapos siya Ginoo sa mga addiction nga kabalo siya nga wa ka nalipay. Lord God, right now I declare deliverance in Jesus name. Mga bugto tanang gapos talikala ni Satanas sa pangalan ni Jesus. And right now I declare complete or genuine transformation in Jesus name. And Lord God, also I pray Lord God sa mga nagtan-aw karon nga na mga negosyo, I declare Lord nga mahimo silang mauswagon and himo silang matinud-anon nimo Ginoo. Himo silang honest nimo Lord God kay usahay tungod kay ni uswag nami nakalimot na hinon minimo. Lord God, make us faithful nimo Lord God, knowing that you are the blesser and everything that we have right now comes from you. We're just a good steward, mga piniyalan nimo. Ikaw ang tag-iya nga tinuod, walay amo Ginoo. So Lord God, palambua, pauswaga sila, unya makatabang sila sa buluhato nimo in Jesus name. In Jesus name. Because that's the purpose. That's your purpose, Lord God. Bless, himoong blessed to become a blessing sa tanang mga nagpalibot na mo. And Lord God, ako sa nag-aampo, Lord, sa tanan nga mga nakinahanglag trabaho, nakinahanglan og item, Lord God, I declare open doors for a job, open doors for opportunity nga makatrabaho sila in Jesus name, in Jesus name. Makatrabaho sila sa pangalan ni Jesus. Tanan-tanan, Lord, among gideklarar ang milagro kay bulungang butang sigon sa among gipangayo o gipangandoy karong takna. Dalaygon ka sa walay katapusan, Lord God. This is our prayer. Mao kini ang among mga hangyo, mga pag-ampo, Lord God. Amo kining gipangayo, Ginoo, gipasalamatan, ug amo kining gituohan karon, Lord God, nga amo kining madawat. Ug among gisilyuhan kini sa gahom sa Espiritu Santo sa pangalan ni Jesus nga mayamong bugtong manluluwas. Amen and amen. Mabungahong kabuntagon mga igsoon. That's all for this morning. See you again next time. Thank you for being with me. And again, I just want to encourage everyone to invite your friends to follow our page para ma-bless po sila. And don't forget to share our live and subscribe sa itong YouTube channel because after this, ako na siyang i-end. I will download it and then ako na siyang i-upload sa itong YouTube channel. You can find the link of our YouTube channel in the caption of this live. Okay? Unya, free ra to subscribe. Thank you kayo, no? Mga subscribers. Tanan. Thank you. Star senders, followers. Tanan. Salamat kayo mga igso, no? Akong ibalik ang himaya ug dungog sa tumbuhi nga Dios and I pray and I declare that today is gonna be as always a fruitful day. Usa ka mabungahong adlaw, puno sa panalangin, puno sa proteksyon, pabor sa Ginoo. Amen. And dili matapos rong adlaw nga di ta panalanginan sa Ginoo. Mga problema na to sulbaron sa Ginoo. Amen. That's all for this morning. Igsoon, see you next time. Dali. Nakay mumho. See you next time. Ug ang ibilin sa akong anak mauni. Ay mumho. Nagkaon ko? Gidali na. Ampo, amping, abante. To God be all the glory. God bless. Okay, God bless everyone. See you next time. Praise the Lord. To God be all the glory.